Midangup kang Attorney Jorel Broca Patino ang inahan sa 7 anyos nga tinunan sa grade 1. Gumikan kay gisakitan kini, human na sayod, giingong gidukol sa maestra kay dili kamao mubasa. Gidukol siya, then ang iya ko nung diri, giana pagyud, kapit ko na siya naparok sa simento. Human ana, gipabarog pagyud ko na siya sa atubangan. Moto pag giinan pagyud niya akong anak nga katumagwang ani sir nga, Dong, Ivan, pag imong mangodong, di gay na mo basa sa isa inyong balay dong. Dapuga, nya dili dukla. Giangkon sa inahan nga gisakitan siya nga kanunay lang dapatan sa maestra ang iyang anak, dili lang kaduha kahigayon. Gipadayag sa inahan nga nakahukom siya nga mudangop sa brigada kay nasayod siya nga ang istasyonan na ila nga maoy dangpanan sa mga tao nga nagkinahanglan og tabang. Giangkon sa inahan nga naluag-luagan ang iyang gibati nga kasakit. Attorney Jorel, salamat kayo nga natagaan ko nimo og kanang pamaagi o unsaon ako sa kumodool o sa unsay akong buhaton. Daghan kayong salamat Attorney Jorel o daghan sa kayong salamat sa Brigada News FM. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.